Dinas ang pinit ay morsiko. Ay, sa panghagpat. Ano yan ang panghagpat? Paligura daw siya, Kyle. Very Kyle. Ay, amira tayo. Sorry. Sige na. Di man nasakit. Tama ba? Sorry, sige na. Napa may orange. Dili lagi na sakit. Di man sa pinit. Lagi. Hi guys, welcome to my vlog. Vlog dog. Nature naman. Ako picture sa nito ha. Ano sila mama? Nice, nice. Excuse me, nice. Puro maputi. Dai, excuse me. Dai, excuse me. Kamuka. Enggak. Sulaw.